sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman. Bisan tamayong tao, di ay diayon sa tanan nga katawhan. Ang pahiyom sa Dios ato nga palabihon, daghang kalisdanan atong hinsugatan, apan siya magauban angkod sa katapusan sa kapanahunan. Karon atuwa siya ito sa kalangitan, naganda mo puluyan sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman. Karon atuwa siya ito sa kalangitan, naganda mo puluyan sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman. Usa tumanong ta ang tanang sugo niya, samtang may panahon pa. Ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Apit na hukman ang kalibutan ta, magmadasigon kita aron di paningan sa dugo sa katawhan. Karon atuwa siya ito sa kalangitan, naganda mo puluyan sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman, kuhaon ug lalinon ang nagtuman. Ang balaan nga kasulatan, itugas sa katawhan, aron mahibalo sa sugo sa Ginoo. Sa hapit na siya ukayag sa langit, tinun-an gisugo niya. Panlakaw kamo, isang yaw ang tulong ko. Karon atuwa siya ito sa kalangitan, naganda mo puluyan
Okay, maayong gabi mga higala, among mga suki o mga pinalangga nga tigpaminaw dinhi sa Tolomanon. Jesus is our hope. Usa kini katolomanon sa inyong mga higala nga mga Seventh Day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Kini nga tolomanon, Jesus is our hope, magahatag kini kanatog mga kasayuran, mga pasidaan o mga pagtulunan nga nagsukad sa balaang kasulatan o maghimo kanatong andam ni anang haduol nga pagpalik ni Ginoong Kristo. Jesus is our hope. Okay, magampo ta mga higala. Amahan mo nas kahitasan sa mga langit nining gabi o na o Dios, nagakalipay kami sa pagpasalamat kanimo tungod sa imong dakong gugma na imong gihatag kanamo nga nagaluwas ka sa makinabuhi hangtod nining mga orasa. Og nining takna o Dios, unas tanan pasayloa kami sa among kapakyasan. Og samtang kami karon magatuon og magapaminaw sa imong mga pulong. Hinaot pa nga ang balaan nga espiritu imong igahatag sa matag usa kanamo aron mabuksan ang among unahuna, ang among makasing-kasing sa mga butang, mga pulong sa kamatuoran nga magahatod kanamong tanan paingon diha kanimo sa pag-alagad. Bendisyon kaming tanan karon gabi una uban sa makigalaan ang uban karon adunay problema sa panglawas. Hinaot pa nga ikaw magahatag og kahimsog sa panglawas. Ang uban dunay mga tambal, mga maintenance ginainom, ikaw magapanalangin sa ilang ginainom na makahatag unta o kaayuhan silang panglawas. Ang uban ay mga suliran sa puloy-anan, hinaot pa ikaw magahatag kasulbaran. Nining taknas gabihon among gipangayo kanimo mahan. Nga unta kaming tanan imong giyahan sa hustong pag-alagad nina kanimo aron kaming tanan mga luwas sa pagbalik ni Ginoong Kristo. Amo kining gisalig sa ngalan ni Ginoong nga among manuluwas. Amen. Okay, mo padayon tayo gala ngadto sa nahan. Atong gina-welcome no ang tanan nato nga mga kahigalaan kutob sa naminaw karon. Welcome mga higala. So diri sa ato nga dapit diri sa Northern Cebu, medyo grabe gyud nga pagbundak sa ulan. Si Brother John wapag pagsulod diri sa studio sa grabing ulan, humod-humod mihigala. Kaya medyo may uno siguro, pero yung kusugas ulan. Pero sige lang, nakaabot ka magyuta din napadayon ta sa pag-serve, no? Natong tanan alang sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Makahimo na mahigala sa pagpadangat o nga mensahe through text namo ni Brother John. Duha meron di sa studio. Aniya makahimo sad mahigala sa pag-message sa ato nga Facebook live, no? Ani atong gipahinumdom sa kanunay sa tanan to makahigalaan nga palihog, atong i-like ang atong tulumanon, atong i-follow kanunay higala, atong yung sundon aniya ato sad nga i-share nga to sa atong mga friend ang ato nga programa para sab sila higala makahibalo po sila sa mga pulong sa Ginoo. Kanya kung naamoy mga dugang tubag diha sa pangutana nga atong entertainon, so i-text na mo ni Brother John, pwedeng ari message sa atong Facebook aron atong mabasa ang inyong mga bulawanong tampo mga kaigalaan. So ang panahon akong ihatag kang Brother John alang sa pagpadayon. Brother John. Okay, daghang salamat Brother Willie. Willie Levy. Mga higala, welcome din sa atong programa. Na I'm very sorry nga na late gyud ko tungod sa dili gyud maay nga panahon. Grabe ang bundag sa ulan. Og matud pas dungog-dungog nga bagyo na po ni sa Burungan Samar nini matud pas mga dungog-dungog. Pero magampo lang tas Ginoo nga samas nangaging mga pipila ka mga bagyo nga wa gay mga inunta dagko gid kayo nga mga pinsala nga nahimo sa kuan bagyo. Maari nga kining bagyo karon guring, you know? Kay itong ning labas ko man to kanana ang Falcon. Mauna nga mag-amping ta lalo na sa mga
dapit nga ang mga panimalay naa na butang sa kilid sa buntod unya naa say mga porsyon nga muraba og gikuhaan murag na kwari unya naay mga balays duol magamping gyud mo ana kay mo ginaisagad gyud sa landslide, no? Ay nga ni ug may mahitabo nga linog makapaduda nga kanang linog sa ilaw mana ang yuta nag-anam nagliki pagka naay ulan mao na nga medyo mobigay na delikado gyud ang landslide, so magamping ta kanunay. Okay, sama sa ato nga naandan mga kaigsuonan, no? Ato magyud ning ato sa ning kuanon basahon ini ang ni atay text nga iiban lang sa ato nga cellphone. Sir, makita gyud ang katag kung Biblia na ang hisgutan. O kunya kining uban pagarpar na lang, pauli na lang sa pangatarungan, unya wala gi kahimuan sa kamatuoran. Dagang salamat, sir. Si Nilo de Aine dumagat ang inyong suki nga tigpaminawan. Okay, dagang salamat, Brother Nilo dumagat, no? Kinini ang inyong apelyido. Medyo sa makadaghan na gid ko naka-meet may tungod aning mga dumagat. Okay, salamat, no? Unya dapat tayo basahon, Brother John, mga pangutana madaini, so dili lang usa tanan ay maghatag kag kinaa na may pangutana nga atong napahibalo, no? Okay, dapat tayo basahon ang pulong sa Ginoo kamatuoran gyud na, pero og lubago na gani na sa tao unya magpabilib pa nga maupay makamao mohubad og insakto sa Biblia aw may pagkalitik gyud na kay kanang pulong sa Dios mando man na sa Holy Spirit. Daghang salamat, sir. Okay, daghang salamat pod. Well, napatay basahon kung ang tao ay pangutana man sa gihapon ni. Sige, ato lang ning kung ano ni. Okay, hi kuya, maayong gabi sa inyong tanan dinha. Mo great lang di ko og happy listening sa ako nga bayaw nga si Margie. Padayon gid sa pagpaminaw ni ini nga programa nila ni Kuya John og ni Kuya Libby kay dinhi gyud ang atong kalag makakita og kahayag. Salamat sa pagbasa, kuya. Okay, salamat sa inyo nga pag-text din sa atong programa. Okay, last text nga kung basahon, no? Sir, ingon si pangutana daig gihapon ni. So di na lang taasa ani. Well, sa dili pa si Brother Libby dili pa si Brother Libby iban sad og pipila ka mga text message sa iyang cellphone. Mas maayo sa siguro, Brother Libby, nga makita nagudi ang atong monitor aron nato mahibaw-an og diin dapita nga mga nasura sa kalibutan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Okay, daghang salamat, Brother John. Mayong gabi sa atong tanan, no, nga mga listener. Ato ning pangbasahon ang atong mga viewers sigala sa atong Facebook. Niya sila'y mga mensahe dinhi ni Aster Ginaline Lumuntad. Mayong gabi, Sir Libby. Kuya John, sa tanan baka mga kaigsunan og happy Sabbath sa tanan. Niya sad si Brother Ronilo Itang, malipayong adlaw nga ipapahulay sa mga kaigsuonan ning programa. Maingon sab kanimo, Kuya Libby, God bless. So God bless also Brother Ronilo. Niya po si Ma'am Nisibel Biliaganas Necesario. Good evening and happy Sabbath po, Kuya Libby. Happy Sabbath also, ma'am. Niya po si Jared Espelita Alcordo. Mayong gabi, happy Sabbath. Niya sad si Brother Ronilo Itang. Taning basahon, maayong gabi usab, Brother John. Og malipayong adlaw nga ipapahulay. God bless. Niya sad si Brother Joseph Kimno ato sa ring basahon. Mayong gabi usab diha kaninyo, Sir Brother Isaw.
og sa tanan nga naminaw og sa gabyo karon sa live. Mao pa lang gayoy pag-abot nako karon sir kay nagkuyog mi ni Brother Gilbert Punay nga nag-Bible study ganihang buntag diri sa Langaw og nilargo mi didto sa Kayang human miadto usab mi sa Gairan. Salamat sa pagbasa sir. Happy Sabbath sa tanan. God bless. Salamat Brother Joseph. That is a good news, no? Nga ingon ana ang kinabuhi. Even nga volunteer lang pero sa gihapon na kasing-kasing ag gugma sa gugma sa pagbuhat. Na unta pod ingon ana bisan pa ng kanana ang gusiluhan na apod unta ag gugma pagod nga mubuhat gyud, ha? Salamat Brother Joseph. God bless. Okay niya sa nakita nato si Edwin Iscario. Happy Sabbath sa inyong tanan, Brad John o Brad Libby. Hag ko great sa kaungkod sila ni Brad Eddie Layos, Tio Lino Tayaktak, Tio Hernani Tayaktak. Gikan kini kang Brother Edwin Iscario. O niya itong tanaw ng pikas nga monitor mga higala. Ato ning basahon ang mga nakita nato sa screen. Okay, niya si Brother Sinio Muñez Tequilio, Brother Nelson Bersero, niya sad si Via Dilao, o niya si Sister Ginaline Lumuntad, Ronilo Itang, Michelle Berosel, Julius Serenio, James Barabas, Gantalaw Kinyanula, Yapod si Tata Likay-Likay Sanglitan, Nathaniel Hilig, anya ato ni tanaw ang mga nag-heart sub, niya si PV Pasyol, Antonio Itorma, Angela Bersero, Leah Muñez, Jamso Flair Free, Edwin Iscario, si John Michael Cinco, niyasad ato nakita Star Imelda Boratso, niya Basilio Notarion Jr., niyasad Star Aida Tirana, Brad Ronaldo Bragat, niyasad si Raj Aligado Nolia, si Jen Tiro, Ivar Langido, si Grace Madhos Min Chavez Rameses, yapod si Jard Espelita Alcordo, El Media Midi Langido, o Nisibel Villaganas ni Cesario. Okay, muni atong mga nakita mga higala sa screen. O niya pa'y atong basahon. Ni ay minsay si May Sise. Good evening and happy Sabbath po. So good evening also Sir May Sise. Niya happy Sabbath po ni mo no. Niya pa atong tanawon kadiyot sa atong cellphone mga higala, atong keypad. Niya ay mga mensahe kagabi paning uban nga mensahe. Mayong gabi Kuya Libby, Brad John, Brad Isaw, og sa tanang naminaw karon pa ko kaotro pag-text kay wala mi load pero naka-load ra gyud gihapon mi naminaw mi sa inyong programa. So thank you kaayo diha sa mga Disor family. Nya di pagyod ay pasensya na Kuya Libby, kulang di ay nang akong message letter bisan wala ko ka-text. Pero sige gyud gihapon ming paminaw sa inyong programa. Salamat, salamat no sa mga Disor. Ni pagyo atong tanawon. Good evening Kuya Libby, Kuya John, tanan naminaw karon. God bless. Salamat Kuya. Okay. Nasa bag-o ni Sod ni asad si Brother Johnny Alboro. Okay. Kuan man, something's missing man ang atong nakita ang ning so din ni Brother Johnny ang tumoy ra
po na lang nato na sila iampo siguro ni po ra diri ang brother ang naguna ang subject posible meeting dool na Brother Libby iampo na lang nato na sila po man posible dool gid na nga iampo na lang nato na sila. Salamat Brother Johnny sa mga pagbati ug hunahuna nga sama ni ana. Okay, mauni timaan sa kana mga taong satanas dili as in dili na moilag silingan. Okay. Imo nang migo Brother Libby. Suki sa kahanginan. Amigo na to ni avid listener. Yes. Okay no, mao ni ato nakita nga mga messages mga higala. O niya pag atong basahon ni si James Barabas Gantalaw Kinyanola. Good evening and happy Sabbath mga bro from Ibabaw, Cordoba SDA Church. Salamat kayo sa Ibabaw, Cordoba SDA Church. James Barabas Gantalaw Kinyanola. Okay, ang panahon akong ibalik ka Brother John alang sa pangutana. Okay, daghang salamat Brother Libby. Well, adto tay gala sa pagkuan hatag og atensyon ni ining pangutana, no? Okay, Brother Alfredo Barugo hinaot pang kuan gyud na uli ka karon sa inyong balay pero matod pa nimo di bali og maatrasar gyud kog uli kay naa makadungog man ko sa cellphone or sa sakyanan, no? So salamat kayo Brother Alfredo o Alfred Barugo, no? Okay, ato ning kuan ato ning basahon ni namati mi pirmi sa inyo sir mag-asko mangutana ko mag-asko duna bay na maligya og kandila didto sa langit kay matud pa sa mga katigulangan ang matag tao dunay kandila nga gidagkutan og sa panahon nga maupos na ang makaangkon ni ana nga kandila mamatay na ang tao dinhi sa kalibutan. Salamat Alfred Barugone. Okay Brother Alfred, salamat kayo nindot ni imong pangutana. Noon kasagaran gyud sa mga pangutana nindot man. Okay raman. Well, aton balikag basa. Namati mi pirmi sa inyo sir. Mag-asko duna bay na maligya og kandila didto sa langit kay matud pa sa mga katigulangan ang matag tao dunay kandila nga gidagkutan og sa panahon nga maupos na ang makaangkon ni ana nga kandila mamatay na ang tao dinhi sa kalibutan. Salamat si Alfred Barogone. Okay, daghang salamat Brother Alfred Barogo. Mahitungod ni ining imong pangutana og duna bay na maligya didto og kandila sa langit. Ang tinuod paggasulti Brother Alfred, wala gid ko'y nabasa dinhi sa Biblia nga dunay nagnegosyo o namaligya o negosyo ingnon ta og kandila didto sa langit. Wa ko'y nabasa mahitungod ni ana. Sa makadaghan among ibalik nga kini nga programa based on the Bible ni. Busa kung imong basihan ang Biblia, wala magsulti, wala magtug-an kung duna bay na maligya og kandila didto sa langit. Wala. Wa ko'y nabasa. Pero kung naaman gani pananglitan didto'y na maligya, basta nga wa gyud na isulti dinhi sa Biblia ug naaman pananglit na maligya. Pero atong anam-anamon ba og hagpat ang mga kamatuoran nga atong madungog og mabati dinhi, then kita na mismo ang mukongklud kung duna bay na maligya og kandila didto. Kay tinuod sa makadaghang panahon og higayon kita dinhi
makadungog magyud o makabati ta nga kuno lagi dito sa langit dunay kandila nga gidagkutan dito nga kun maupos na ng kandila o ang kita dinhi sa kalibutan mo nang ang atong kinabuhi matapos na pod. Pero sa laktod pagkasulti kana siya mga dinahom-dahom, mga huna-huna lang na, minugna lang na sa tao apan wa gyud nay igo nga basihanan. Wala gyud kay wa may gisulti ana sa Biblia. Pero ang Biblia mo'y sukdanan og taksanan timbangan sa kamatuoran. Ingon nga kini kamatuoran ang Juan 17:17 nagsulti nagingon balaan na sila pinaagi sa kamatuoran ang imong pulong mao ang kamatuoran. Busa kini nga programa nagsandig ni sa mga butang nga nasulat o gipadayag dinhi sa Biblia. Kanang inyong mga pangutana ato nang gipaningkamutan nga ikasandig gyud nato dinhi sa Biblia. While atong susihon kuno kung kandila ba nga gidagkutan sa langit ang mahimong makita nato baga nga na kamatuoran diin ingon ana di ay ang kinabuhi sa tao dinhi ining kalibutana. Kung atong basahon ang Hub kapitulo 14 1 ug 2 unya 5 10 paingon sa 12 ingon niini o ang gisulti matud pa ang tao nga nataw sa usa ka babayi hamubo ra sa panuigon ug tugob sa kasamok. Tandaan nato na ha. Siya mubuswak sama sa usa ka bulak ug pagaputlon siya magadalagan usab ingon sa usa ka anino ug dili magdayon. Mo ni ang tao dili gyud magdayon. Sama las bulak sa mag-anino. Ingon niya na ang mga paghulagway sa balaang kasulatan sa kinabuhi sa tao. Well, atong basahon ang 5. Sanglit ang iyang mga adlaw tinagalan. So naghisgot og mga adlaw. Ang atong mga adlaw unsa? Mga tinagalan. Wa mag-ingon mga dinagkutan. Tinagalan. O nagisgutan din ang gidaghanon sa iyang mga bulan anaa kanimo ug ikaw nagbutang og mga utlanan kaniya nga dili niya malabang. So ang gibutang sa kinabuhi sa tao utlanan dili kay kandila. Nakabantay mo kung doon na mo yuta naagi ng utlanan nga naman nagpasabot diha ra kutob imong yuta. Mauni ang kinabuhi nga gihatag sa Dios ngadto sa tao dunay utlanan meaning diha ara adlaw ug bulan dinhi ang gihisgotan, no? Ay nga mo na nga dunay mga dunay mga tao nga magmugna-mugna ug huna-huna nga medyo tan-aw na to mura pud gyud og tinuod. Pero basihan nimo sa Biblia dili kandila ang gidagkot sa kinabuhi sa tao sa mga adlaw ug mga bulan ang Dios nagbutang og mga utlanan. Kita mga tinagalan duna tay mga utlanan dili kandila. Mga hawsyaw lang na ba nga mga pagtulunan nga mga itawag og superstitious belief. Tanawa ang Diyos nag-ingon dinhi apan ang tao mamatay ug igalubong oo ang gininhawa sa tao mabugto ug hain naman siya. Ingon nga ang katubigan maito sa dagat ug ang suba magakunhod ug mumala. Mauusab ang tao mamatay ug dili na mobalik. Anhi usa ta dinhi kuno. Adunay daghan nga mga kaigsunan nato nga naguna-una nga lagi mobalik pa ang kag sa namatay. Unsa maning kalag Henesis 2:7 og giumol ni Jehova nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta ug gihuy pa niya sa mga buho sa ilong sa gininhawa sa kinabuhi ug ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. So ang gitawag og kalag ang tao nga dunay kinabuhi. Unya gihuna-huna pod sa mga buhi nga ang tao mamatay may kalag nga mobalik. Mga mo bitaw nang Ginoo naging sa Isaiah 55:8
ang inyong mga hunahuna dili mao ang akong mga hunahuna, ni ang inyong mga dalan mao ang akong mga dalan. So mo ni gisgutan. Karon ang giingod dinhi, mauusab ang tawog mamatay ug dili na mobalik. Busa kanang hunahuna lamang sa taong ang tawog mamatay mobalik, prog ang Biblia nagsulti dili na mobalik. Karon tagaan ta mo og gamay kaayo nga prueba kung makabalik ba. Dunay inahan nga nanganak, ambot og unsay imong masulti nga ang bata igo lang napagawas pero ang inahan namatay. Nagdako hangtod gyud nga nadako ang bata, wala gyud ang inahan makabalik sa anak nga iyang gitalikdan aron iyang mapatutoy. Munang wa nagoy matupas Biblia ang tawag mamatay di na mobalik. Daghay mga gipanpatay karon nga wa mahibaw og kinsay nagpatay. Tanawar gunyo na ang record dinha sa PNP na ay magipangbutang nga dag mga unsolved case. Dunay mga gipangpatay nga wa mahibalo og kinsay nagpatay. Kung tinuod man ang gidahom-dahom sa uban nga ang tawag mamatay may kalag nga mobalik, nganong wa man balika sa gipatay ang nagpatay. Ang Biblia nagsulti, mausab ang tao og mamatay dili na mobalik. Hangtod nga mawala ang kalangitan, sila dili na mahigmata, dili usab sila mapukaw sa ilang pagkatulog. Kay ang kamatayon god gisimbolo kinis Ginoo sama lang og natulog, og kay natulog mahigmatara, og ang pagmataon niya sa tanang mga nangamatay panahon sa pagbalik ni Ginoong Hesus, kay ang mga patay iya man ugod nga pagabanhawon. Muna nga gipanginsama lang og natulog. Munang dili gyud makabalik og dili mo balik ang patay. Busa dili gyud sad na mahitabo kanang gihunahuna nga dunay kandila nga gidagkot didto sa langit. Pastilan ug na ay kandila nagkinahanglan na pud mo didtog mananabtan. Unya ug na ay mananabtan kinsa may magsigsabat-sabat dito. Si Pedro nga wa pa man pud kaadto. Muna nga daghay mga butang nga nagunahuna o gihunahuna sa tao nga tinuod ug insakto pero bakak di ay. Kung atong basahon dinhi sa hisgutan sa Hub kapitulo 7 bersikulo 10 nagingon, dili na siya mubalik sa iyang balay ni makaila pa kaniya ang iyang pinuy-anan. Kita mo, di na makabalik pa siyang balay. Mao na nga kanang namatay unsa nakadaghan iyang kwarta iyang gibiyaan, di na gina niya mabalikan pa. Kay mo na gisulti dinis bala ang kasulatan. Ang Ecclesiastes kapitulo 9 bersikulo 5 ug 6 naingon, ang mga buhi na sayod nga sila mga matay, apan ang mga minatay dili na mahibalo sa bisan unsa. Mawala na ang ilang pagdumot, mawala na ang ilang gugma sa kanhing panahon. Tanawa dili na. Wala na kahimuan pa ang mga patay. Karon adto ta sa paghuna-huna sa uban ining patay kay kandila ramang gud lagi dinhi ato na lang ning gipalatay gyud. Adto ta sunahuna sa uban nga ang tao mamatay moadto na og langit. Kanang pag-adtog langit insakto na pero naay mga pundok nga di mangadto. Pero kanang pag-adtog langit insakto man na pero ato pud nga ibutang sa proseso, ibutang pud nato sa lugar, dili kay manglaktod ra pud ta. Ang ano man, tungod kay ni overlap ka naman sa planos Ginoo mahitungod niya na. Kung atong basahon gud ang gihuna-huna sa uban nga ang taog mamatay maadto naglangit, ingon ini ang gisgutan. Sa singot sa imong naong magakaon ikaw og sa tinapay hangtod nga mopauli ka sa yuta. Tungod kay gikan ini gikuha ikaw, kay abog ka ug sa abog ikaw mopauli. So dili nga ang patay una, dili ingon na tinuod nga naay kandila gidaggot didto, kundi ang Dios nagbutang lang sa mga adlaw ug bulan ug utlanan sa kinabuhi sa tao,
human ang tao mamatay dili na siya mubalik, ug sa diha nga ang tao mamatay na mubalik didto sa abog sa yuta diin didto siya gikuha. Lahi sa paguna-una sa uban nga ang tao mamatay dayon og ingon sa buhi, padayon lang sa imong panaw ngadto sa laing kalibutan, padayon lang sa imong panaw ngadto sa gingharian sa langit. Asa man ang laing kalibutan nga inyo naman papanahon ang patay, ha? Asa man ang laing kalibutan kay mo ingon mo nga naas mo ng Pransya, Korea, Norway o North Korea, Amerika, Germany, uy kanang mga nasura sulod ug sakop na niining kalibutan na unya inyong ingnon padayon sa imong panaw ngadto sa laing kalibutan. Unya asa magitinuod sa inyong hunahuna nga adtuan sa taong mamatay, ang langit o ang laing kalibutan, ang purgatorio o ang kinto limbo? Kay naa magina sa mga pagtulunan nga iya sa tao. Kining purgatorio base sa gigunitan nato diring doktrina Kristiyana, de los Niños en Lengua Bisaya, nga kining purgatorio usa ka lugar o dapit kini nga hapitanan sa mga kalag nga nangamatay nga wa pa sila makabayad sa hingpit sa ilang utang sa Dios nung katuyuan. Unya nag-ingon unsaon nato pagtabang ang mga patay dito sa purgatorio, pinaagi sa mga pagpamisa o sa imong mga indulhensya. Mauna nga wa gipatay nga musangko og largo didto sa minteryo kung dili musangko una sa simbahan. Kung dili gani ang patay makabilin og kwarta sa simbahan, dili gid intaw na ikalubong, ikahatod didto sa sementeryo. Kay lagi kuno ang pagtabang sa mga patay didto sa purgatorio mao ang pagpamisa og mga indulhensya, munang misahan gyud, munang bayaran gyud. Kini ang mga doktrina o mga pagtulunan nga tudlo sa Biblia sa simbahan, dili gitudlo sa Biblia. Sunod kining gitawag og kinto limbo, dili kaayo ni kumon sa atong pangdungog kay purgatorio, impierno, langit raman ang kumusong pangdungog. Pero kining kinto limbo matud pa nila usa kuno ni kalugar o dapit nga ang taong namatay undecided pa og asa siya moadto, adto ba siya purgatorio, adto ba siya og impierno, adto ba siya langit. Amo na naa kuno dinha ang mga undecided nga nangamatay, kining gitawag og kinto limbo. Mga pagtulunan nga mga minaumao lamang hinimo sa tao. Pero ang gipasabot sa Biblia nga ang tao og mamatay sa abog siya kakuha, sa abog usab siya mopauli. So ingon ni ana ang gihisgutan sa balaang kasulatan. Karon kung ato pagdugangan pa dinhi sa Ecclesiastes kapitulo 3 bersikulo 20, ingon ini ang gisulti, ang tanan mangadto sa lamang kadapit, ang tanan gikan sa abog, ug ang tanan mopauli sa pagkaabog pag-usab. So ingon ni ini ang sitwasyon sa mga nangamatay, wala ng kandila, wala ng purgatorio, wala ng kinto limbo, ug unya ang patay magnaa pa sa abog sa yuta. Naas ilang malugnanan, naghulat ka na sila sa panahon nga mobalik ang atong Ginoong Hesukristo. Tungod kay ang mga nangamatay naa pa man na sa ilang mga lugnanan. So tagaan tamuha og sampol sa mga pangitabo samtang si Ginoong Hesus nagkuan siya, gilansang na dito sa cross. Sa naghinalo si Ginoong Hesus, naging siya consumatum est. Unya sa diha nga nangamuyo siya sa amahan, matud pa niya, amahan ko, pasayloan sila kay wa sila masayod sa ilang ginabuhat. So ang pagpangalyo po ni Kristo ngadto sa amahan, gitagad ka na sa amahan, ikaw ako kitang tanan gipasaylo sa Ginoo. Karon kay mga pinasaylo naman ta. Sa diha nga si Ginoong Hesus nangutana kang Maria Magdalena, babay, nakahukom ba sila og silot batok kanimo? Ingon ni Maria Magdalena, wala, Senyor. Ingon ni Ginoong Hesus, dili sad ko makahukom og silot batok kanimo.
lakaw og ayaw na pagpakasala. Mo na gisulti ni Hesus, busa karong gabi na mga kaigsuonan, ang gikinahanglan lang gyud nga dili na ta magpakasala. Unsa maning sala ng Juan 3:4 ang paglapas sa sugo. Mauna mga kaigsuonan, gihulat o gipaabot sa Dios kung kanus-an nimo higugma ang iyang mga sugo nga mosunod ka, kay naging siya kung nahigugma kamo kanako inyong pagatumano ng akong mga sugo. Karon niya, abalik ta sa gihisgutan lagi ni ini nga patay. Wala pa didto sa langit, kundi na pa sa ilang mga lubnganan. Tan-awa ra God sa panahon nga si Ginoong Hesus gikalansang didto sa cross. Ingon ini ang gisulti sumala sa Mateo 27:50 hanggang 53 nagingon. Og sa Hesus miusab pagtuaw sa makusog nga tingog ug unya mitugyan sa iyang espiritu. Og tan-awa ang tabil sa templo nagili sa duha sa kabahin gikan sa taas ngadto sa ubos, ug ang yuta mikurog ug ang mga pangpang nangasip-ak. So usa ka makalilisang o kanini ang hibulong nga talan-aon nga ingon niini ang ilang nasaksihan sa diha nga si Hesus namatay. Mikurog ang yuta, nangasip-ak ang mga pangpang. Ngilngig ang nahitabo. Og unya matud pa sa kinini ang 52 ug nangaabli usab ang mga lubong. Panawa ang mga lubong. Ug namangon ang daghang mga lawas sa mga balaan nga nangamatay na. Nakuha niyong punto? Kung tinuod pa nang ginahuna sa uban nga ikamatay sa tao maadto sa langit, ngano nga naantala o nganong na-delay man ni nalangan man ni ang mga tao ng mga balaan para bagyod ni? Walay rason ni katarungan nga di ni madawat o di kaadtog langit ngano man mga balaan. Kung tinuod man na nganong wa ni sa kadto, lagi mga dahom-dahom ra na nga moadtog langit ikamatay. Pero gingon dinhi og nangaabli usab ang mga lubong ug namangon ang daghang mga lawas sa mga balaan nga nangamatay na. Tanaw ha, na mga namangon sila. So kining mga nangamatay wala pa ni didto sa langit, naa pa sa ilang mga lubnganan, naghulat pa ni sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. So atong ibalik, dili tinuod nga dunay kandila didtong gidagkutan sa atong kinabuhi ikaupos mamatay ta. Pusa ka ng pangutana nimo Brother Alfred, Brother Alfred kinina ang barugo, ang duna ba'y nagnegosyo kandila sa langit? Wow. Pero kay bawog na sulti ko asa nato nang dapita mabasa sa Biblia aron atong mapaybaw dinis kanginan. Ang tinuod pagkasulti mga kaigsunan, adunay daghang mga butang nga gidawat o gituhuan sa tao pero walay igo nga mga basihanan, walay rason nga kana kamatuoran kundi mugna lamang kana sa tao, mugna lamang kana sa mga pangulo sa simbahan apan wa gyud nay igo nga kamatuoran. Well, Brother Alfred Barugo, tingali imo na nga nasabtan kining mga bahina, walay nagnegosyo dito sa langit og kandila, og unya dili pud na tinuod nga ang kinabuhi sa tao gidagkutan og kandila dito nga kung maupos na gani ng kandila, natural mamatay na ta, dili na. Biblia nagsulti nga nagbutang siya og mga utlanan. Pag abot sa ato na unyang utlanan, natural mamatay ta. Nganuman ato naman na nga utlanan. O gunya ang sakit mahimo nga katambalan apan ang kamatayon dili. Ayaw hulata nga sa dihang kahimatyon ka na, kay masakiton ka na una pagka moalagad sa Ginoo. Maayo unta og naabtan ka sa pulong sa Ginoo, masakiton ka ng daan. Pero naabtan ka sa pulong sa Ginoo, maayo kaglawas unya nagpabungol-bungol ka lang, kana mao nya nay mahimo nga dako ug bugat nimong tulubagon des Ginoo. Higala tuuhi kinabuhi ang kamatuoran og unya mamaluwas ka sa panahon sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo.
Okay, si Brother Libby atong tagaan og kahigayonan ang pagdugang, pagpasabot o pagpasantot ni ining mga bahina kay aron nga ang mga butang nga nalilong dinha sa inyuhang mga kinabuhi mapadayag, mapasabot og unya maghatag nato og paglaom ang mga kamatuoran nga ato nga nahibaluan. Okay, si Brother Libby atong tagaan og kahigayonan sa pagpasabot ni ining mga bahina. Brother Libby? Okay, palihog Brother John ang pangutana. Okay, ang pangutana Brother Libby sa hakot na may ragid ko anak ko pa madili. Okay. Sige. Namati ni permi sa inyo, sir. Mag-ask ko, duna ba'y na maligya og kandila didto sa langit? Kay matud pa sa mga katigulangan ang matag tao dunay kandila nga gidagkutan sa langit. Gidagkutan og sa panahon nga maupos na ang nakaangkon ni ana nga kandila, mamatay na ang tao dinhi sa kalibutan. Salamat, si Alfred Barugo ni. Okay, dagan salamat Brother Alfred, no? Salamat kayo. Pangutana nimo nga naabay kandila sa langit. Why Naabay na maligya og kandila sa langit. Naabay na maligya kanang pareha ng sa unan amo to maligya des Bugo Brother John sa Bisan karon naaragyapon. dito sa simbahan yun. Naman na gyapon. Sa langit wa gyud gimension diri higala nga dunay kandila. Okay na akong basahon niya si Jiming John, mayong gabi. Si Lorito Francisco, mangumusta tako sa Sikihor sa anak nako dito sa Sitio Manga. Daghang salamat Bro John. Niya Arico sa Escalante Negros, si Lorito ni sila John og si Jamaica og mama si Elsie Kabasag. Kinaman yung mga mensahe ni Jiming na ito siyang mga kaanakan niya ato ning tanawan makadiyot ni asad si Brother Otik Saniko sa kuani siya sa Baybay City. Brad, pasalamat ko ninyo sa programa. Daghan kaayo ko og nasabtan. Okay, salamat Brother Otik. Salamat sab sa imong mapinadayunon nga pagpamati sa tulumanon dinhi sa radyo. So padayon ta higala nga tusunahan. Kanang imong una-una mahigala mga o istorya lang na siya, o istorya nga atong madungog-dungog mahitungod sa giskutan patay to nabay kandila sa langit. Wagi gimension sa Biblia higala. Ang gimension sa Biblia, ang tao mamatay sama siya natulog. Samas natulog kay daghan kaayong record yas balang kasulatan nga nagpatinaw nga ang kamatayon sama sa natulog. Mao na ipagtanaw sa Ginoo. Kita'y patanaw na patay jud na, pero ang Ginoo patanawon sama ras natulog. Tungod kay anytime kung gustos Ginoo nga iyang banahon, mabanhaw man na. Sama ni Lazaro sa Juan Kapitulo 11. Nagsulti di higala sa 11 ngadto sa 13 nga si Lazaro namatay pero gipasabot ti Ginoos nga ang kamatayon ni Lazaro samaras natulog. O giprobe pud niya nga 4 na kaadlaw si Lazaro nga nalubong, baho na siya tungod kay way balsamar. Adto na Ginoo si Lazaro sa dapit diin ginalubong. Nagpadumdum siya nila ni
Marta nilang Maria padulong ito sa lubnganan, reklamo pa Diyos Marta kay baho na kay upat na kaadlaw sa lubnganan. Pero ning insister mga Hesus, miadto siya o niya sa atong mabasa sa Juan 11:42 ngadto 43 sigala. Gisinggitan lang Ginosos, Lazaro gula ngari og ang minatay bigula mga higala. Naminaw, baho na gud na siya anang upat ka adlaw pero why imposibles Ginoo. Gipukaw sa Ginoo niya kini nagprove lang nga ang Ginoo higala mao gyud mao'y tag-iya sa atong kinabuhi. Ang taong mamatay ang gisulti sa Biblia na aras minteryo. Nagpaabot na sa pagbalik ni Ginoong Jesucristo. Kaya doon ay gitawag og duha ka klaseng pagkabanhaw na ay first resurrection na apoy second resurrection. Ang first resurrection higala mahitabo kana sa pagbalik ni Ginoong Jesucristo. Kinsa may banhawon ang kadtong mga iya ni Kristo mga matarong. Mabasa na sa unang Tesalonika kapitulo 15 ngadto sa bersikulo 17 mga higala. Ang mabasa niya naghisgot nga ang tanan nga mga iya ni Kristo sa pagbalik ni Ginusos ng kalibutana mga banhaw sila. Banhaw niya ang kadtong nangamatay o ang kadtong naabtan nga buhi sa pagbalik ni Ginusos usbon sa usa ka pagpamilok. Banhawon o niya dalhon sa langit samtang ang mga daotan higala human sa usa ka libo ka tuig kay samtang matarong atos langit sa kalibo ka tuig ang tanan pod nga mga daotan mga matay ning kalibutan na usa ka libo ka tuig human sa usa ka libo ka tuig. Banhawon ang tanang mga daotan aron sunugon sa kalayo si impierno. Muna'y bayad sa sala gitawag na ikaduhang kamatayon. So muna'y kahimtang sa tao samtang siya mamatay mahigala. Pagbalik ni Kristo o na panadalag langit o guay gimin sa Biblia nga naikandila matag-usa nato dito. Okay, wa naman tayo mga higala ato nakita din si Sister Jelen Tero. Wala na taon negosyo sa langit oy. Walay negosyo do, way maliyag kandila. Way negosyo dito. Okay, niya higala ang atong theme song. Mga higala mag-amto kita. Among dalangpanan makagagahom og dalaygon nga Dios nga naa ka sa tronos kita saan sa mga langit. Dagang salamat sa kalampusan sa imong